Mga igsuon, gihulagway sa atong Ginoo dinhi sa atong ikaduhang pagbasa ang langit. Mura kuno ni o maggilak-gilak sa himaya nya tin-aw kaay siya murag bildo. May-imagine ninyo ang syudad nga hayag kaayo nya tin-aw kay istanan, wa gyoy mga gabon-gabon nya duna siya'y koral nga taas nya naay 12 ka pultahan. Ang 12 ka pultahan gibutangan sa ngalan sa 12 ka banay or the 12 tribes of Israel, kadtong anak ni Jacob nga maoy gibasihan sa piniling katawhan sa Dios. Nya ang iya gyud mismong syudad gitungtong kuno sa foundation nga 12 ka buok bato nga gibutangan sa ngalan sa 12 ka apostoles. Unsa may meaning aning pagkasultiha nga ang langit di ay mao di ay ang simbahan, ang katawhan sa Dios nga nagsunod sa sugo ni Moises. Mao to nga naa ng 12 ka banay og finally nagsunod og nagtungtong sa pundasyon nga mao ang 12 ka apostoles, ang New Testament nga mga katawhan. Sige, lingay mong tupad ing na ganahan ka mosod ana nga bag-ong syudad nya ang dili mulingi adto mos daang syudad. Nya unsa man ning daang syudad? Kadtong linaw nga kalayo nga giandam sa yawa para sa mga wa mahigugmas Ginoo. Kinsa may makasod aning maong bag-ong syudad? Ang nahigugma sa Ginoo. Kay matod pa ni San Pablo dinhi sa kalibutan naay tulo ka dagkong butang: faith, hope, and love. The greatest is love. Ngano man kani kunong faith pagtuo, kaning hope paglaom, inigabot na didto aning langit mawa na ni siya. Unsa may tuwa didto? Gugma. Mao nang niingon si Kristo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na nahigugma kanako. Ay kono, ing na kono. Anong wa man manglingi ang kadaghanan? Magpangutan anay taoy. Kay karon ang kalibutan giharian sa unsa may opposite sa gugma. Kasuko, kasilag, kalaway, sala, ug mao ni ang babag nga dili ta kasud og langit. Mo nang niingon si Jesus, padadaan ta mo sa Espiritu Santo. Dili ang amahan mo imo pada sa Espiritu Santo pinaagi niya aron tudluan ta unsaon pagpuyo dinhi sa kalibutan nga masud gid ta adtong bag-ong syudad, dili adtong linaw nga kalayo. Matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga unsa to? O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Kanus aman ang tanang mga nasod magdaig sa Ginoo kung naay mga tao nga hero in their way of loving. Kana bang mura sila bayani sa paghigugma sama aning mga martyrs? Kana bang nahigugma sa ilang mga kaaway? Kamong mga asawa nga niya dinhi, kinsa ninyo ang andam mahimong martir para sa inyong mga bana? Tasa kamot. Pulos gyud mo mga yawanon. Mao na dili gyud makadaig ang kalibutan sa Ginoo. Ngano man kay ang nagsimbas Ginoo dinhi sa kalibutan, di man mo puyo sa tinuod nga gugma.
Si Kristo, si Mama Mary, ang mga santos, ang mga apostoles, nagpuyo sila sa gugma nga gipuy-an ni Kristo. Kana bang paghigugma dili lang sa higala hastas kaaway, nya anda mo antos, anda magpakamatay. Tanawa sa unang pagbasa, nagka-conflict ang mga Hudiyo nga nagsunod sa Ginoo, nagsunod sa mga apostoles, ug ang mga dili Hudiyo. Ang mga Hudiyo kay mura man sila superior, kay sila man gyud maoy mura kunuhay og didto na tao nila ang Mesiyas. Ang mga apostoles, mga Hudiyo sadto sila, mga Israelita, murag sila'y authority. Karon, ang mga converts, kaning mga pagano, dili man mga circumcised, dili mga tinuli, nya ritual man na, kultura man na sa mga Hudiyo nga aron mamimbro kanila kinahanglang tinuli gyud ka. Ilang i-impose ang ilang standard ngadto sa mga dili Hudiyo. Nagka-lalis. Unsa may ilang solusyon, naminaw sila sa Holy Spirit. Unsa may gistudlo sa Holy Spirit, ayaw na lang ng kultura. Pasabot, ayaw i-impose ang standard sa Filipino ngadto sa taga-Amerika, ngadto sa taga-Espanya. Ang taga-Espanya ayaw sa i-impose ang inyong kultura dire. Unsa may atong sintrohon, likay ang sala. Muna kamong mga asawa, ayaw i-impose ang inyong standard ngadto sa inyong bana. Example, di mo gusto og tao nga palahubog. Nya inyong bana, kusog kay mo inom. Sala din ang pag-inom, dili. Unsa may sala, ang paghubog-hubog. Nya wa man mahubog imong bana, inom lang. Nya unsa may mong ikaw isulti, sige kag yaw-yaw, igkada nimo panimaho nga nakainom siya Red Horse or Kulapo, ala yaw-yaw. Ayaw. Higugmaan ang palainom. Unyag mahubog. Nakasagid siya. Nahubog na. Gamiti og pasaylo. Unya nagmaoy, gikulata ka. Gamitig martyrdom. Mo na siya gugma. Tanawa, inikamatay nimo, daghan kay mutambong sa imong haya. Ngano man, nagdaig ang inyong mga silingan sa Ginoo, moingon kanang asawaha ba muragid nagsiyag si Kristo, gipatay ko nas banas kulata. Unya wa gyud mo give up. Iyag yung gituman ang pag-ingon niya nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanato. May kinsang asawaha dinhi or bana nga mosunod anang akong gisulti ta sa kamot. Ayay wa man day tingali malangit aning mga tawhana. Murag wa gyud, no? Hastang luoya sige tag simba. Nya adto ra detas linaw nga kalayo. Di mo maminaw sa Holy Spirit. Paminaw in taon mo kay mao nay importante kaayo. Sige, anhin na lang ta sa gamay-gamay nga sugo. Kana na lang pag-ingon nga kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kana. Okay ra mo ana? Gamay ra man gyud kay na sa tanan. Asyarog di mo kay matud pa ni Hesus, ang nahigugma kanako nagtuman sa akong mga sugo. Kana, sugo man gina ni Hesus, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ana. Okay, dili. Ubos-ubusan na lang ginato, ubos-ubusan. Ingon si Jesus, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Pero ako ra nang i-revise. Ingno na lang nako nga hutdalag palit atong slot. Ana. Okay mo ana, dili. Kana. Bantay di mo mahurot ni karon. Ang ato ang atong slots sa GHDP napay 19,300 ka slots, tag 100 ni. Kutobra ni karong May 31 or pinakadugay June 1. Kay inig June 2 wa na ko dire, adto na ko sa Amerika. Mo bakasyon ko 1 month, unyag makras ang eroplano, impas. Di na ta magkita.
na duhan usa na lang ka Domingo o usa na lang ka Domingo kuwang makamisa ko. Iniglupad nga to, makras ang eroplano, missing in action. Padersiano, awa na. Di na ta magkita. May na lang nang mapalit ninyong slot. Pero ay kabalaka, sa ikaduhang pagbasa, katong gagilak-gilak nga syudad, magkita rata dito. Kana, kung mamatay sad mo, nga naghigugmaay. Ana, pero mamatay ganitang wa maghigugmaay, mga daw kay mo palit og slot, bisag naa mo'y 100 diha, di gyud mo mapalit og slot karon, impas gyud mo. Palit gyud. Ako bitang gitanaw akong flight karon, di man ni nindot ding akong flight padong dito Kapoy. Mo nang kapuyon ko anang mulupad nga to padong sa Amerika, ika-5 naman ni akong adtog Amerika. Primero 2009, sunod 2011, 2014, 2018 karon adto ko. Akong gitanaw akong flight schedule 35 hours kapin ang akong biyahe gikan dinhi padong sa Amerika. Inigabot na ko dinhi ngadto sa Hong Kong 2 hours and 50 minutes. Alas 7 ko sa gabi mo gikan, unya moabot ko no ko dito alas 10 sa gabi. Ang sunod na kong flight Hong Kong to Amerika, alas 4 na sa hapon. So mag-standby ko to 18 oras. Kasi buhato na ko ana, wakoy kuyog, may tag na Madrid. Malingaw tag tabi-tabi. Nya di man nakasabot dito, kasabot mo kana sila dito. Ning lison, di man sa ko kasabot anang ininsik. Mag-unsa ka kuanis airport. Kamong taga Hong Kong, kabati mo na ako, 18 oras ko diha karong Junto. Wala. Magtungit ta di. Bisita lang ko news airport. Nambot, makagawas-gawas, man tingin nagamay dito, kanang duo lang. Amot na, man tingin na sila promo dito, makagawas-gawas. Ingon ana, nakukapoy di ayo Pero unsa may akong giadto dito, dili ni lakwat saha. Moadto ko dito kay naa ditoy nahangyo nga pastoral care. Nya ako lang sang hatagan. Nya daan na lang sang himamat sa atong mga followers dito nga nagsigig tabang nato dinhi, nga nahigugma nato ang kadaghanan nila wa gani na kaanhi dinhi. Pero sige sila palit na tog slots. Kamong ni adinhi. Hapit na lang mo mga matay. Wala nga po mo'y palit-palit. Mura gaduda kung nahigugma bagyan mo. Pero sige lang, ang Ginoo may nasayon sa kasing-kasing. Ana, maghigugma ay ta ha? O na dito. Nya kay muadto mo sa kog Amerika, na naman siya nakaschedule dito. Adto ko mo sa Dallas, Texas. Sunod adto ko sa Houston, Texas. Sunod adto ko sa Sparks City, Nevada. Dayon sa Queens, sa New York City, nya dayon sa Sacramento, California, dayon Cerritos, California, sa putong usa, Merced, California, o sa Fresno, California. Nya dayon balik sa Texas, balik dayon dire. Kining mga lugar maura gid taon ni naabot sa akong 1 month nga schedule. Kamong naas ubang mga lugar sa Amerika nga gusto makighimamat ay nalamog mahay-mahay kay sana marami ang mura kog San Vicente ba mag-buy location, pero sa makasasa sa taong kining paria, so dili gini mag-buy location. Mao nang maghimamatay lang ta, maginampuay. Nya katong mamit nako dito, congratulations kung magkita ta. Og di sa ta magkita, okay ra sad gyapon. Mao ni siya ang atong paghigugmaay. Mo padayon ni dito sa langit. Padayono nato ni pinaagi sa paghatag yod o katumanan sa sugo sa Ginoo. Sige, last na lang alingi sa imong tupad. Ingna, sugod karon, sabat nako, musugot na kog imong patyon. Sige, total di man sa gyud ka patyon, anak, musugot ramang ka. Ana lang, basaad lang. Hadlok dayon anang patay-patay. Maobitan na si Kristo, musugot nga atong patyon, kay dunay gasunod nga kinabuhing way katapusan.